Aligre sad paminawon ang unang pagbasa, no, kay si Jacob nakigsambunot sa Ginoo, nakig-wrestling ba nang wa bitay buhi ay unsa man tinuod ni dili. Sunan ka Ginoo na nihangyo buhi ko kay di siya kabuhi niya, iya na lang gisukmag ang dapi-dapi ni Jacob mao tong naligas. Gakiang-kiang na siyang niuli, pero ang Ginoo nihangyo nga buhi ko. Mga igsoon, usa ni siya kapag pakita ba unsang klasiha sa pagtuo ug unsang klasiha sa pagsalig ang angay natong huptan in relation to God. Ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Bahala nagmasakitan ta, bahala nag magkaltuad tuali ta, ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Gilingay mong tupad ing na kapila na kanamuhi sa Ginoo. Ngutan na ba? O kanus aman ta mamuhi sa Ginoo? Kanang mutubay ta sa sala. Kana bang muingon ta din ani mahimo oy. Pareha nang sigihan taglibak. Nya moingon ra gyud ang Ginoo, sige lang gyud. Hold on to love. Hold on to love. Kay God is love. Di dani madalon. Uy, abuso na sa ning iyab. May sa ning patagmon oy. Awa na, namuhi na ka. No. Namuhi na ka. Imong bana, siging suyop, pailob lang gyud ka, pailob lang gyud ka, musugal, pailob lang gyud kay love God your husband for better or for worse. Sus nangabit man nya kulatahon pa gyud kag panagsamoingon na ka, din ani mahimo, din ani mahimo Lord. Awan namuhi na ka. No. Hoy. Sa ato ro mga politicians, kinsa may suod kay Ginoo nga bisan pag masakitan, bisan pag magkatuad-tuali ang iyang kinabuhi, libakon, dauton, di gyud moundang pagpangalagad sa atong nasod. Kinsa ka ninyo? Team Marcos o Team Duterte? Kada bang di gyud moundang pag-alagad bas nasod, bahalag dauton, bahalag prisohon, bahalag i-impeach, bahalag patyon. Sige ra gyud hunahuna para sa kaayuhas nasod. Kinsa man ron, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo pagtingog. Kanang diha lang na ninyo. O niya, kay balhino naman ko ngadto sa kaning kuan dito sa Compostela. Pasabot ba na nga mamuhi na ko ninyo dinhi? Kamo mamuhi sad mo nako. Pamuhi mo kay di ko Ginoo, nayahabag naman hinuon mo. Didto mo sa Ginoo salig ay mo pag-ingon lo wa na podersyano lo ulungon ni. Ayaw ana. Ginoo atong saligan, dili ang tao. Di ba? Diha ka kupot sa Ginoo. Unang ang atong mga decisions kinabuhi maadto man kus Compostela or madinhi man, kinahanglan ang mga decisions matag adlaw nagsubay sa Ginoo. Kining pagbaligya na tog slot, wa gini nako buhi so ka. Alegria bitaw ning slot eh. Timan ninyo gasugod kog slot-slot mga August 2020. Hangtod karon wa gina nako buhi eh. Daghan kay mo saway nako. Sige lang kag hisgot anang slot, sige kag hisgot anang slot. Naagi mo saway. Pero wa gina nako buhi kay daghan man sad ang nakasabot og daghan sad ang ning tabang. Unsa gitoy meaning aning slot? Minimum donation for the church. Minimum donation for the church. Sa pagkakaron ang atong slot ang CTU MM Christ Transforming Union with Mama Mary, tag 100 pesos per slot. So kung gusto kang mutabang sa mga way balay, nga matukurag balay, 12 naman lang ni kabuok, nagsugod na ta gahapon, palit og labing minus usa ka slot, mo nay minimum nga slot. Nya, kung gusto ka, maximum, Naa tay challenge ani, 61 slot challenge nga 6,100. Ug gusto jud ka, wala, himo ang challenge. Nya ang dako na tong slot karon nga ikaduha aron pagbayad sa atong overall nga utang sa atong pagtukod aning kumbinto, primarily pagtukod gyud kumbinto. Nakautang ta diha og karon 70 million ang atong bayronon. Nagslot-slot ani og grace, God's reward and complete elation. Tagpila ang slot? 100 pesos. Kitang tanan magsigi tag palit og slot. Kamong dili mamuhi sa Ginoo, palit mog slot, labing menos usa ka slot kada semana, 100 pesos kada semana. Kamong akong dinhi territorial parishioners ug online parishioners, atong tan-awon kung unsay himuos Ginoo nato. Si Jacob, sa dihang wa siya namuhi, sa wa gid siya mamuhi, bisag niingon na ang Ginoo nga buhiin ako kay buntag na, hayag na, wa gid siya mamuhi. Unsa may rason? Ingon siya, "Panalangini ko." Og nanalangin ang Ginoo kaniya. So kung di lang gyud mo muundang og palit og slot, di lang gid ta muundang og palit og slot bisag nagkalisod na, panalanginan gid tas Ginoo. Nabitay ni duol nako, ingon siya, "Father, pwede ni nimo isulti nga testimony. Sa una, Father, maura gyapon ning akong trabaho. Maura gyud. Rattled kay ko, Father. Perting daghanan akong utang. Grabe. Pirmi kong magsigig pangasaba sa among balay, magsigig kog yaw-yaw kay tungod lagi kay giapas kog mais kwarta. Sukad ko sigig palit og slot, Father, labing menos kausas usa ka buwan. Karon, Father, wa naman ko'y utang. Unya, wa na, maura gyapong trabaho ah. Unya, wa nasad ko magsigig yaw-yaw sa among balay." Sunan ka anang ato mga grasya nga nadawat, Christ transforming union. Nako, na transform na ka. Sa mao din ay meaning, Father. Nako, pila naman ka slot sa sitiyo imong napalit din siya? "Ah, ubay-ubay na, Father." Nako, pun-e, pun-e. Unya, God's rewards and complete elation kaning grace, ug magsige mog palit ani, unsa may mahitabo? Panalanginan gyapon tas Ginoo, kanang gitawag og complete joy. Ug unsa man ang complete joy? Wa na pasabot nga magsige tag katawa, nga magsigig luag atong dughan. Ang pasabot anang complete joy, for better or for worse situation, you are still relaxed and happy. Ana. Mao na tinuod. Ug mao na unta ang atong attitude sa pagtuo. Mao na diri sa atong ebanghelyo, gisaway si Jesus. Nagsige siya ayo og mga masakiton, gisaway siya, ginganlan siya, "Ah, ang yawa mo naghatag na, yawa na si Jesus." Naman si musulti na ako usahay, "Yawa kang paria ka, tambaluslos ka." Nako, lahi man tong ginganlag tambaluslos, tuwa man to dito Congress. Ako nga naman nung kong tambaluslos, nasa ka na mga comment ba sa ako mga wali. Nako, ngano naman yung naapil naman ko pagkatambaluslos ani. Napay mo ingon, na hisgot hisgot ka dihag donation, pila may gisod nimo sa imong bulsa. Nagya po na. Di na lang ko mo comment. Si Jesus ginganlan sa dana, pero unsa may gibuhat ni Jesus? Niundang ba siya pagbuhat sa pag-ayo sa mga masakiton? Wa oy, ni padayon siya, sige siyag sangyaw, sige ayog mga masakiton hangtod gyud nga gilansang siya sa cross. Og doon na gani tradisyon, hinumdum mo nga si Jesus patay na, unya gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw. Nakadungog mo anang istorya, ha? O kadungog mo eh, hapit naman kay mo mga tiwas dinhi siging simba ng Holy Week. Mga tiwasuno naman kay mog naong, pirmi man na siyang isulti nga gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw ug miagas ang dugo og tubig. Kadto kunong tawhana, murag duna to siya'y sakit. Kadto bang nagdugsak ba? Naa siya'y sakit. Nya napiksan siya sa dugo ni Hesus, naayo ang iyang sakit. I-search lang na ninyo sa Google. Basta naa to siya'y sakit. Ikaw, unsa mang sakita, Father? Abangan ang susunod na kabanata. Pagkuan lang mo, pag-search lang sad mo sa Google oy, sa unsa may nahitabo niya, i-search pad angan atong tawhana kay nahimo sa to siyang evangelizer about the resurrection of Jesus. Sige lang, i-search ninyo. Naago ng Google. Sige lang mong tanaw diyag unsa kanus ako makalon, kanus ako makalon. Ayaw. Search sad mo partig mga misteryo sa atong pagtuo. So sa ato pa di ay si Jesus bisag patay na, sige lang gyapon siya ayo sa mga masakiton. Gani nagsige siya hatag og kalipay bisag siya nasakitan na. Siya nang katong nagbitay siya sa cross, niya katong dapit sa iyang tuo, katong nganlag Dimas iyang giingnan, "Karon dayon uban ka nako sa paraiso." Nagbitay ka sa cross, makahatag kag paraiso? Pero ingon ana si Jesus ang iyang pag-hold on to the will of the Father. Ako sad, hangtod ko mamatay, di ko ni undangag baligya ang slot, labi na ang pagbayad aning 70 million. Hala, nag-ilubong ko ninyo, magsigi ko yaw-yaw dito, slot, slot. Ningo man sila nga magkuan kuno na, magkundinar kuno ng kalag, kanang kalag ba, iglubong nimo kanang mga kalag, ingon sila mag na kuno kay makitaan magdag kadina, usahay magkayo. Ako dili na ingon ana. Magtungtong ko sa akong nitso, magsigi kog ingon slot. Slot. Ito eh dili ang akong pasabot ba, alagaran gini natong simbahan, bahala nagmasakitan ta. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna, bisan pag imo kong paantoson, ako kang higugmaon. Sige, sige na. Ah. Mga asawa, mo na inyong isulti, basta lagi, kapuntos dayon mo. Sige na, nindog na ta.